Mayong adlaw sa mga tigpaminawan sa kahapong nagdaan with DJ A and DJ Jerel. Dear Kuya A o Kuya Jerel, kining bagong kasaysayan nga atong hatagan og pagtagad karong adlaw may tungod kini sa duha ka managsuon nga tawgon lang nato sa pangalan Ricky og Rio. Si Rio mao'y kinamanghuran, samtang si Ricky mao'y kinamagulangan sa managsuon. Bago lang nailo sa inahan ug amahan sila ni Ricky og Rio. Tungod na disgrasya man kini sa dihang nagbiyahe kini paingon sa ilang bulantihan, mga higala. Sa laing bahin naay nakasagop ni Ricky sa dihang naglibod suroy ang duha ka managsuon. Og pila man katuig wala naay balita si Rio kung asa ang magulang. Mao nga gihandom gyud og pagdumot ni Rio ang magulang nga makita kini aron sa ingon iyang masingil kung unsa may naa nga nahitabo sa unahan. Sa atong sugilanon, atong sugdan ang panagkuyog sa managsuon Rio ug Ricky nga atong gitiguluhan kining atong sugilanon nahimulag kakanako. Patay na sila ni Mami. Nong Aga na dula ka sa amo. hindi hamak nga kasupong akong ginabatsyag. Tuman kasubo nung hindi pala. Hindi ka magkabala ka. Mano na lang kita sini karon nong. Mabuli ka lang kita nga duha Rio. Apang ano nga ton mahimo nong. Dali ka. Oh. Diin kita makadto nong. Bayaan na nato ng doong kayo dito. Diin kita makadto. Kung diin kita dalun sa katong mga tiil, dito kita nga duha. Sige nong, mapod ako sa imo. Dali ka nong. Nong, nakapoy na kita ko sa malawig naton nga pagpanglakaton. Ang man gani ako. Apang wala pag isang direksyon kung diin kita sini makaabot nong. Doon nagapalang dulom ng akon mga mata. Hindi ka labang kabala ka ha. Samtang ari ako hindi ko kapagpupay. Nga ang timplano pa kita nilagin bayaan nong aw. Nga aman nong. May pagbuot ginang mahal nga Diyos kung gano'n tamo ini sa aton kapuhin no. Pagbuot ini sa mahal ka Diyos kani. Wala kita sang rason ka magkwinta sa tanan. Apang hindi pala nong mabuot man ang mahal nga Diyos. Nga gintugot niya nga matabuin niya aw. Sige lang. Hindi ka lang magkawala ka. Anong, nagutom ka na? Oo nong. Diyan ka. No. May kwarta ba ako diri nga nabili no? Pagitaan ko anay sa pagkaon ha. Diri ka lang. Hindi ko pagbayain nong. Kinahanglan nga malapit na lang sa magabi. pagkaon. Kinahanglan mo nga makakaon. Diri ka lang ha. Hulat ako dira. Nong madali lang. Nong mapungkuan na ako diri. Diri ko sa iya mahulat. Hindi. Pila na kauras. Gabi na. Wala gyapon makabalik si Ricky.
Nung Ricky, diin ka na pala man. Nagutom na gid ako. Gabi na gid kaayo. Masakit na gid ang akong tiyan. Nung Ricky, siling mo hindi mo ako pagbayaan. Hindi. Maulat pagid ako sa pitiyon. Din ka na nung Ricky. Din ka na nung. Ari na ako sa ginbilinan ko kay Rio. Rio! To! Ari na! Nakabakal ako sa pagkaon. To! Wala diri si Rio. Apang diri ko lang siya ginbilin kagina ah. Di nakatong manghod ko. Sa diin. May ginapagita ka, iho? Sir, ang manghod ko. Ang manghod ko, sir. Wala ba kami sabi nakita ang manghod mo? Kaya kagina, pagkabot ko di wala naman sa tao. Ha? Iho, diin ka na. Diin ka na, naglakad ka sa likod, hindi ka maglakad. Sadiin ka na. Utod ko, sadiin ka na. Dali ka. Magupod ka sa akon, ha? Dalon ko ikaw. Agud makita nato ng utod mo. Pagitaon nato siya. Sir, palihog mo, sir, ay. Paluhay ka ba sa akon, ay? Balagi ako nga makita kong utod ko, sir. Just the sake of my broken heart. Look into Ari ako sa mga basuraan. Manimpalad ako diri sa pagpangita sa ako ng makaon. Isa mo sunod ko sa akong tiyan. Pinbayaan ako ni Nong Ricky. Pinbayaan ko niya. Ari, may pagkaon. Hindi pagit man panos kaayo. Makaon ko pala. Kahit may ari pagit na gamay nga mineral water ay maning akong imnon. Mabudong lang ang akong kauaw kag ang akong kagutom. Nong Ricky, nga ginbayaan mo ako. Anong? Patawara kami, iho. Apa wala dapat makita ang maghod mo. Siling mo, ginbilin mo lang siya diri kagina. Ay, pasiguro wala ko na lang siya ginbayaan. May pasiguro ginupod ko na lang siya. Dahil hindi pa mag-abot sa kamusta niyang tanan. Magupod ka lang sa akon, iho. Ano, wala ka na balas ang iloy kagamay? Dungan ka na patayo nga ako ni iloy. Kagamay sang nagabiyahe ni pakanto sa ilang bulantihan. Kaluluoy man. Pwede, sagupon ko na lang ikaw. Magsuhol na lang ako sang tawo agud makita ang imo manghod. Sa sina, duha ka mo ang akong sagupon. Sir, maluoy ka man. Pagita ang manghod ko.
Oy, dada! Joy. Nagutom na kita ko, Joy. May Ah. pagkaon ka dira. Oh. To. Sino ka to? Ako si Rio, Joy. Rio. Pila nakadlaw nga kulang ang akong kaon. Rio. Kagang akong kaon. Ang mga nabilin ng mga ginapanghapoy sa basurahan. Ay, Diyos ko. Mayo lang kami tubig mga gamay. Pero, abi mo, Joy, nagaluyan na kita nga akong Ay, pamatyan. dali ka. Sunod ka din sa akong hayop-hayop. Ay, antos lang ha. Ano nabi kay ang akong hayop-hayop? Gamay man lang ini. Dali. Magsunod ka. Salamat, Joy. Pungko ka na din ha. Kay kuhaan ko ikaw sang pagkaon sa kusina. Salamat, Joy. Oh, sige pa. Kaon sang mayo. Salamat, Patol Joy. gid nga nagutom ka eh. Kalulo, sini nga pagkabata. Salamat. Wala ka na sang iloy, tag amay. Ginbayaan na kami sa amon mga ginikanan, Joy. Kami. Sino nga kami, ha? May magulang ko tani ako pero ambot kung din siya nagkato. Ginbayaan mong ko ni Manong Ricky. Ay, Kalain sa iya. sa ibo totoo. Ginbayaan niya ako. Ay, diri ka lang sa akon eh. Kung baga mo sila. Sinungalan mo, Joy. Tawag ka lang ako kay Damian. Joy Damya. Madamo gid nga salamat sa pagbulig mo sa akin. Anong mabulig ko sa imo, Joy, para bisan ba ano? Hindi ka magkabalaka, totoo. Matinguha ako para sa imo. Sugod karon, kabigon ko ikaw, nga akong matudtuod nga po. Matinguha ako, agud maka-eskwela ka. Matinguha ako para sa imo, totoo. Kung na mo, tawagon ko ikaw nga Lolo Damian. Sige. Hindi ka na magpalayo sa ako na. Di na pala, Palanggaon ko ikaw, tub-tub sa akong masarangan, totoo. di na pala akong magulang Lolo Damian. Di na pala siya. Pagamuyuan ang sa mahal nga Diyos, nga magkit-anay ka mo, totoo. Pagamuyuan lang. So full of love and pretty dreams that two should share. Lolo Damian. Kaluya na gid sa imo, no? Pila na ka simana nga. Haluson ka na maka ulag. May langgani kay ari ako diri nga upod mo sa imo hayop-hayop nga ini. May natipon ako ha. Wala sa sulod sa ako nulungan. Magkamit mo ini. Pagkatapos mo sa high school. Lolo Damian, hindi ko pagbayai. To, gusto ko pa nga magpabilin sa ibuluyo, pero Lolo Damian. Hindi ako pagbayai, no? hindi, unakin sarangan ang lawas ko. Lo, mabuligay pa kita. Mabuligay pa kita, Lo. Nakabala ko nga
Ayun, kagit sa ating matugay. Hello? Nagasalik. Gusto ko puntaan nga ipabulong ka sa ospital. Pero wala kita sa alam. Hindi. Hello, Damian. Hindi ka magsiling nga pati ikaw. Mabiya na sa akon. Hello? Hello? Diyos ko. Wala na si Lolo, Damian. Wala na siya. Diyos ko, buligi man ako. Buligi man ako. Ano ang plano mo nga lalubog naman ang lolo mo, bro? Padayon ka sa imo pag-eskwela, total. Graduate ka naman sa high school. Daw, nawadaan ako sa gana nga tuon, Choy. Bro, hindi. Hindi mag-amos sina. Ginpangako mo bala sa lolo mo nga hindi ka gin magbabayad sa imo pag-eskwela. Kaya isa pa, mabuot man ang lolo mo kaya antes ini napatay. Ginbilinan ka man niya sang kwarta nga makapadayon ka pa sa imo pag-eskwela. Oo, gali. Pasudlon ko gali ikaw sa trabaho. Kaya may nagapangita dito sa janitor sa opisina eh. Amo ba na, Choy? Pasudlon ko ikaw sa... Pero, mabato na yan ako sa... Mabaton ka. Tungod abyan ko ang nagadala sang amo nga kumpanya eh. Sige, magapod ka sa akon kaya dadon ko ikaw dito. Sige, Choy. Salamat kita. Mayong adlaw. Ikaw si Rio Navales. Ako matuod. May mga certificate ka ba lang nga dala-dala dira? ID o kung ano na? Wala gid? Pasensya kit, sir. Wala? Malawig na istorya. Ah, Among rason ko nga wala ko sang mapakita siya. Ako gali si Ricky Montibar. Explain it to me once again. Kinig ka ba? Oo. Apang ang ako na may si Mr. John Sandoval. Amo ang Look into nakapahimo sa akong nga tao. and maybe Kag pareho mo, imol man ako sa dito. Kag abi mo ano hindi na lang ano desidido ka gid nga magtrabaho? Nga ginatulok mo lang ako. Sabta ako. Desidido mo magtrabaho? Hindi ako makapate. Sa sulod sang madugay nga panahon mo, hindi payaan pa ako dito. Anong buwan mo sila? Anong kang sa isang utod o magulang nung Wala ko ikaw nahangpan. subong kataas pa sang imo agtang nga mag-amo sina sa akon samtang nga nakilala mo man ako. explain it to me once again. Amo. Mabayaan ko na ikaw. Dira ka na. Rio! Madali lang, utod ko! Rio! Look into my eyes and maybe I will understand.
understand. Ginsundan ko gid ikaw dire. Tungod gusto ko nga matagan na kita nga duha. Utod ko. Abi mo madugay nga tinuig nga gipakita mo ikaw. Apang wala ko na gid ikaw nasapuan. Kag salamat kay sa kahigayunan nga ini. Nakita ko ikaw. Tawara ako nga sang tiliun nga ato wala ko ikaw gindala. Kag kung gindala ko man tadi ikaw tadi wala ka pa nadula. Ug danay tadi gihapon kita hasta karon. Pero salamat sa bahal nga Dios kay ginsabat gid niya ang akong pangabuyo ka tani. Tani makita ko ikaw. Kagay. Nakita na kita nga duha ko. Nga man di pahulat mo ako sa madugay. Nung siguro pagbuot sa mahal nga Diyos ko gaga na tabot. Apang hindi pa ulahi ang tanan. Hindi pa ulahi ang tanan. Utod ko. Utod ko. Napatawara ako sa pagbiyak ko sa imo. Patawara ako, utod ko. nasakit gid ang akong balagtsagot sa imong buhat. Kadi ari sa mong yari ako. Buligan ko ikaw nga makatapos sa imong pag-eskwela. Buligan ko ikaw, utod ko. Hindi ka na diri sa hayop-hayop, ha? Hindi ka magkabalaka. Baklon ko ang lugar nga ini. Kakaboy di ang patindugan ko sa imong mangin puluyan. Sa mangin puluyan aton nga to. Nakakadumdum ka pa sa nguda. Gagaton balay. Isa lang kaabakan. Kag nipa ang atop. Tapos may salog nga kawayan. Amoy na ang patindugon na balay. Agus sa sila. Buhi ang ato ng dumanan sa aton. Iloy kagapay. Kag hindi ka na mahimulang sakot. Kabuot gid sa mahal nga Diyos nung wala niya gitugot nga kamamulag kasakon sa matugay gid ka panahon. Kagayari karon. Nakita liwat. Napanas ang mga pangkalain sang puro ko sa imo nung. Patawara ko kung natanong ako sa gamay nga paghinakit sa imo. O kung masiling naton, And so may haraman pagdamot. I know Pero nung mag-off na line na kita, hindi pala. Dahil kita take my hand for a Nung while. Ricky, Explain it to me once again. Just for the sake of my broken heart. Congratulations! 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 Hey! Malipayon ako para sa imo! Bro! Ay, sino maguna-una? Ang manghod pa lang gali sang manggaranon, ikaw gali! Ay! Pangitbulahan sa imo. Utod ko. Bro! Pangitbulahan sa imo. Malipayon ako kaya nakatapos ka na. Kag hamakon mo na ha. Marine engineer ka pa. nung Ricky. Pili ko malikawan nga, magtudo akong mga duha. Kung madumduman ko atong yung nag-ihan nga duha. Po. Bisa na ako magani. Pero karon, successful ka na. Hindi na kita pagtamayon sa mga tao. Manggaranon ka na sa ibang mga pagpaninguhaoton ko. Salamat kay ginbuligan man kita sa mahal nga Diyos. Nay! Ngay, Nay! tay, Madinalago na agapon mga handok tay. Nagmadinalago na. kundi man ka mo subong. Mapahamtang na kamo kag malipayo na kamo nga nagatulok sa amon. Yari na hamon kadalagan.
Nay, tay, pinahalata mo ini para sa inyo. Nung Ricky, pananggap with ikaw. Salamat sa pagpatawad mo sa akong to. Kalimtin nato, no? Kagkaroon, panibag ko naman ini nga kabuhi para sa ato. Oo, no? Gani hindi natin pag-usika ng panibag ko nga kabuhi ngayon. Nung Ricky, magkamo bigay salamat. Wala man ang utang nito. Iba nila pa sila. Amo nang kamas na ako, no? Tuod man, nagmadinalagon si Rio sa iya mga handom nga makatapos ang pag-eskwela. Ang pagdumot sa dughan, yara pirmi sa kasing-kasing. Apan kung masanagan or mahayagan kini, mahanaw o mupuli ang kainit sa paghigugma. Mga higala, manginaot mi nga sa humubo nga sugilanon, makahatag pod kini og leksyon alang sa atong tigpaminawan sa kahapong nagdaan with DJ Jerel and DJA. Mga kaigalaan, una ta mo biya, ania na ang mga DJ nga nagda sa papel nining atong sugilano. Atong pasultihon sa kahapong nagdaan with DJA and DJ Jerel. Hello. Hello. Mayong hapon. Hello. Haloan. Oh. Hindi. Guys, mubo nga sugilanon, Oo. pero may unod. May unod man gid nga bisan duty lang gid nga ako na. Mensahe para sa aton tanan, no? Kag mga pangtulunan. Basta matuon nga damo kami sa masiling naton buladong nga Sayo. kulang no oras sayop siguro. Kay ano ami kay ano gani? Pero gyud ang gitawag nga sa ganito gana energy, no? Oh, no. Si Kuan, Sino si Ricky Cagrillo, si Rio. duha ka man nagsuon nga ilo in town sa ginikanan. Ay. Ang trabaho sa iyang mama sa mga miagi, Kuan, bulante, no? Ambot sa nasa Bisaya ang bulante, kumbaga tabo. Tabo, bulante, no? Kung asa to ang pwede nga daghang tao adto sila mag bulante or magtabo, no? Para ipang-share po ang ilang mga dala nga mga produkto Sa masubo lang abi nga palad. sa masubo lang nga palad, temprano pa nga ginkuha ang ilang ginikanan. Kag mga lamharon pa sila nga ginbayaan sa ilang ginikanan, no? Si Ricky, ibot na ta 14 years old. Samtang si Rio, 10, no? Og sa lain pagid nga palad, kay nagkabuwag man nagsuon. Og dugay nga tinuig nga nagpaabot nga mag-abot ang duha. Instead nga kasuko ang nihari sa kasing-kasing ni Rio, napulihan ni og pagmahal sa iyang maguwang tungod gibawi man sa maguwang ang tanang pagkuwang niya sa iyang igsuon. Og dili man po tutuyo nga biyaan niya, no? Amo Ang gani iyang man, igsuon. Galing na kasi pre ina balang nga tawag na tundong kung kaisa nga ang katakabi kag labi ni kay bata pagitabi si Rio, no? Hindi pa siya mabasol kung nga ang nagpalag siya sa among nga lugar. Sa lugar nga ginbilinan sa yan ni Ricky, no? Amo na natabo nga. Manang nahimulag ka kanako. So ang mga punto diha ni Kwan be, DJ J or DJ Jerel, no? Sa aton mga mahal sa kabuhi, no? Miyara gid man sa mga auto daton, mga ginikanan naton. Miyara gid ni mga tinion nga di gid malikawan nga may pagkulang sila. Kag hindi man malikawan sang isang natungdan nga kumbaga sabi sa kay Rio, no? Nga sa pagkulang sa iyang magulang
nagbatyag siya sa paginakit sini. Pero sighapon kay sa ngalan nga magutod sila sang pagkit-anay na nila ang ito mga paginakit, mga kalain sang buot ni Rio na daw ginpahid lang ato tanan, no? Amo na ang gugmag hapon sang magutod ang nagpangibabaw. Kumaga hindi itong mga paginakit niya or mga pagsunggod man niya. Ara magina permanente magina pag nasa aton nga kinabuhi gid man ang mga Kumbaga life sentence, no? Oo. Life sentence kung si John Mar pa. Sentence. Life sentence mga pangadala-dalahon. Pero aware kita no kay inang mga may ara gid iban ng mga tao diya ang paghinakit nila pasabsay pa hangtod sa hangtod na gino hindi man na maayo. Dapat tagaan man naton chance nga makapaatag ang isa ka. Amo na sakto gid na ya. So, Sa imabi nga punto DJ no madugang sini. sa ako Sa side naman yan, bulawanon nga kasing-kasing bisan pa man nga nawa kumbaga masiling naton nga nawa kada ko pero sa gihapon bisan pa man ang panahon na gid ang nagbuwag ninyo ug ang panahon ra gid gihapon na nangitag paagi nga nag-abot mong duha. Kaya amo na walay nagdahom kung asa nimo makita imong manghod pero ang kahigayunan mo ginangitag paagi nga maabot nimo ang pinangga nimong manghod. Mo na ang sa side ni Ricky, no? Pero sa gihapon ang pagigugma sa usa ka magulang adto sa iyang manghod o kumbaga gugma sa igsoon pareho ra sa gihapon nga mas naganibuta nga kung para nimo importante kaayo nga imuhag yung kabuton ba. Pero kung dili nimo makabot murag hawang gihapon sa imong paminaw. Inga na usab ang gugma nimo sa imong manghod. Ang pagigugma sa manghod. So, Kuya Ricky, salamat sa paghigugma sa imong manghod ug labi sa tanan nga tigpaminawan dinhi, no? Manghinaot mi nga higugma ang inyong mga igsoon. Ug labi sa tanan ang pagsinabtanay gid na kanunay. Bisan pa man sa mga kumatawag tang supakiro sa diha ang pagdumot dili gid na pwede magdugay kay syempre kung magdumot ka wa ka kay baw sa rason. Pero mas maayo gyud nga imong paminawon ang side pareha ni Rio, di paminaw niya ang side ni Ricky hangtod nga nahayagan kini og instead nga kaguol kasakit gi pasaylo ni ang maguwang og iyang gi dawat kung unsa may ilang kagahapon karon malipayo na sila. Kag mayo lang kay siyempre ang Ginoo wala man gid nagpabaya sa ila no kay bisan tuig nga nagkabulag sila pero umaga wala sila na butang sa malain nga palad no kay bisan pa nga ang gitawag nato nga ka-crisis sa pagpuyo kay nawa pang ilang ginikanan nagkabuwag pa sila pero sa gihapon nag-abot ra gihapon no. Pareha gani nga kung asa ko no ang dalan nga nagsanga na giniutlanan. Sakto din na. So, daghan kayong salamat ni Kuya Ricky o ni Rio usab. Mga higala, una mi manamilit amo sang pangayuan o mga greetings diha ang akong kauban rin, no? Okay. Sige, greetings. Walang ginag-greet ako mga ka-igsuunan na or mga kaigalaan. As Jan Sabati, Jolie Dante, no? Si Marilo, Junmar, no? Sa subong wala rin sila makaupod. Ang sang iban pa. Hindi ko na lang pag-ubuson kay may pabilin mo same. Sabi na, so sa kay Jason Soria diha karon. Mayong hapon ni mo diha, Kuya Son, Stilito Cabigas, Ati Lucita Saison, King Boy, o kang Julie Dante diha, kay Ati Sally, Kuya Misyo, Junbal Mabala, no? Today is, usa ta karong pitsa gani,
21 subong. October 21, October 21. 2019, no? So, mayong hapon diha kang Ate Flor. Kay sigurado man gyud nga maadto ni sa YouTube pohon, no? Sa mga listeners, no? Listeners kita. Please subscribe sa Marbais, no? MER space BEIS, no? Nya sa mga friend namo diha tanan-tanan, especially to Maria Janel Estremus o kang Novia Espinosa diha. Mayo lang pag asikaso sa mga trabaho, no? Camarilo Rapis diha, no? Good luck. Oh, nya Belated happy birthday lang gali, no? Sa baby ni Day Marilo. Oh, kanto lang tong Ogo, August man no? October 11. Oh. So, belated happy birthday kang Joyce Marie Gelbuela, no? So, wala na. So, okay naman siguro? All over the world. So, dagan kayong salamat. Mugin nga salamat. Pag mayong hapon naman sa atong tanan. Listeners. Mayong hapon, ini naman si DGA Ariel Mar Baez upod ni DJ Gerald A. Aurelio.